Guys, magkuhan day tao kaning kaning palot sa dalandan guys. Kana sa orange ba? Tayong limonsito kay giubong o gisipon ko guys hasta po kong partner guys. So ako ning lutoon guys, pabukalan guys. Akong butag tubig guys. Guys. Naora pag-process guys. Dayong ato na siyang imnon doon guys. Kay kinanglan ko maggasto-gasto pa tao kwarta guys na minom tag mga tambal mga synthetic, so wag ayo guys nga pwede ron kang makuha nato diri sa paligid guys. Ato na siyang pabukalan guys para nga pagkatataw na pabugnaw nato ting ato siyang imnon guys para mawala sa tong ubo ug sipon. Yung ato puntami, malimpyo po guys. Kuan po itong mga hugaw po ba? Mga cholesterol. So, nindot ng kuan guys nga nira nga organic lang ba? Natural. Dili itong inong tagtambal ay magdauta, inong itagtambal kay kuan. Ano yung nira? Simple lang ba nga pamaagi ba? Pero epektibo siya na pamaagi. So ato ra siya pabukalan guys, hantod na magbukal na siya guys. Ana. Okay. May nang di na ta magpalit-palit og tambal guys nga synthetic, arita sa natural. Muna importante guys. Sa lawas ba nga healthy ta ba? Healthy for living ba? Ya. Kuan kanunay tang maglakaw nga dili ta maskiton ta kung kaglawas nya lakaw-lakaw ka diya maskiton pud ay mo na lisod kay guys. So manang pagtanaw sa atong mga amigo nga healthy kay ta, di kita yung maluya-luya wa gyud luya wa gyud sakit kay sa tsura pa lamang sa kuan pag-uron kita di ta tumba luya-luya. Nga daghan pa ikog naibawan na ni guys, wala pa na ko na vlog kanang mga tanom, mga herbal no. So pabot ra nga mo vlog ko ana pohon tuganan ko mo katong samot na tong mga nay mga hyper bitaw, mga prostate cancer kana katong mga naanay kwas mga atay no. I-vlog na nako na kung saan ang mga tanoma guys. Kay sa unang panahon ka midrip ko guys. Yung promote po ko tambal, so munang napod ko'y gamay nga tiguan. Actually dili po ta doktor guys, pero natay tiguan nga makatabang ta sa isig katao na to. Una siya guys, pabutaran nyo po ako rang i-vlog din, ako rang i-post. Follow lang muna ko, share and like yung sa akong YouTube channel guys. Napod ko'y kami nga sa akong YouTube nga makita ninyo akong pang-vlog niya po dito guys. Mo na ni guys, oh, nibukal lang gud siya guys. Pwede na natong haonon ni siya guys. Kanino. So ingana argo ang pag-process guys no. Nga atong pabukalon, din pabugnawon nato guys. Di usa nato imnon guys. Dayong pwede ra po ninyo butangan og kan asukar. Dili mo ganang asukar nga natural ra nga wala di mo maka-diabetic pod. Pwede ra pod. Basta kay para sa atong healthy guys, sa atong lawas guys, para pang healthy ba. Munay sikreto guys sa mga pobre guys ba nga walay kapalit nga tambal, pobre ra mo ang pagkatao guys. Guys, ako nang ibubo sa tasa guys, di pabungawon nato ni siya guys. Oh. Duha ka tasa guys. Kay tagsa mi sa pong partner ani guys, kay giupo ko ni siya sipol. Ayong mo ni siya guys. Ato rin pabugnaw mo na yung kuan guys oh. Iyang palot guys nga atong gipabukalan guys. Ano ni guys nga amo na ningimnon to among gipabukalan nga limonsito o tong orange guys no. Pwede po yung kalamayan, pwede po dili yung kalamayan. Pero sa amo dili ra namo kalamayan guys. Humot kayo siya guys. Kaya nami sa imnon na humot. Yung katabang yun sa simong ubog sipon
among pag-inom ni guys is aligamgam kanang naay kabugnaw gamay na ako'y kain gamay. Uy, nindot ani. Lami yung lasa yun. Mato pa sa uban guys, lami ko kuno ang lasa. Ito yung muni nga the best nga natural ra ba nga pamaagi nga watay kwarta. Yan karon guys, kay kini akong kauban guys, gigutom na pod. Snack na. Gulot mon, snack na po kuno guys na among snack guys o na saging guys o na saging. Tapos napoy oy kinanunan guys. Kinanunan. Ito yung gusok guys. So, Let's eat. mga on data ninyo guys, mga snack data ninyo no. Itong mga ganahag snack, nampit po ninyo. Thank you guys sa pagtanaw ani nga video guys. Ito yung follow ra mo para sa sunod na ko nga video nga may akong i-upload pohon nga simple natural nga pamaagi nga di na tamo gasto kwarta para sa mga high blood o ka na mapuspit. Kinahanglan patag metformin, lasartan, new black no. So di na tamo palit ana naron na sa mga kadaplinan nga makuha na to. Ako nya nang i-vlog guys, ako nya nang ipakita sa inyo follow ra mo nang ko, like ani o comment ug share. Thank you guys, may ngapon kaninyo.